Dar, kita kang bebe? Darlene, kita kang bebe? Ha? Bayad ka? Iwit na ito di ay? Iwit siya? Ano ba? Ano ba? Ah, darling. Hindi siya kuita ko ay. Mabay ba? Yeah! Nanay lagi estudyante na? Ha? Estudyante na? Oo. Dar, kita kang bebe? Darlene, kita kang bebe? Ha? Bayad ka? Iwit na ito di ay? Iwit siya? Ano ba? Ano ba? Ah, darling. Hindi siya kuita ko ay. Mabay ba? Wala pa na po si bebe? Sakay siya. Hi, baby day. Look at this baby day. Happy birthday. Naka-idea kita nagkuha na naghatag mo. Wala kay idea. So, naikipakuan nga message. Ari ka dito, Day. Day, paminaw sa iyo ang na message na nagpakuan nimo ha. Una sa tanan, dako kog pasalamat sa Ginoo nga gihatag ka nako. Wala ko magdahom nga makaanak ko og usa ka maldita, looran, biro guwapa, hihihi. Happy 16th birthday, darling. I hope nga na-surprise ka sa akong pa-surprise nimo. Sorry kung kana lang ang naabot nako, Day. Akong wish nimo nga unta magtarong ka sa og eskwela kay maura gid na ang akong mahatag nimo. Mag-amping ka always. Ampo kanunay sa Ginoo. Mingaw na kaayo ko nimo. Pero saon man kinahanglan man gyud nga manarbaho ko sa layo. Sorry kaayo, Day, nga sa panahon nga kinahanglan ka nako unya wala ko. Kabalo man ko kung unsay imuhang debate. Pero sige lang, Day. Maningkamot si mama nga naa ko sa panahon nga magkinahanglan ko nimo. Ayaw lang kaguol kung dili buo ang atong pamilya. Basta importante naa si mama nga gimahal ka permi. Bisan layo ko nimo pero nakasabot raman ko, Day, kay dili diya ko nag-atiman nimo pagbata pero love kaayo ti ka, darling. Happy kaayo ko nga naa na ko anak dalaga na. Sweet 16 ka na, Day. Once again, happy birthday, my beloved daughter. I love you so much. Love always, Mama. Yeah. Unsa may storya nimo? Ha? Wala ko na ko. Ya unsa may mo ka kuan sa isulti sa imong mama? Thank you, Ma. Tingala sa kay ko dito. Wish, Day. Buti na sabi ko ni Mama, alay na. Happy ka, Day? Oh, kayo. Kung nag-expect ka ba, din yung ikuha ni Mama. Sabi ko, wala ra. 눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까 따뜻한 모닝커피의 향